Hi guys! Mag-almusal kami. Tapos si Sherwin. Agoy, Sherwin. Hilantan ko. Agoy, hilantan di ay. Kaluoy po. Hilantan di ay. Agoy. Unsa pa man, hilanat ra? Agoy, kaluoy. Unsa man, hilanat ra? Way, sakit sa kuan? Sakit sa dibdib, sakit sa puso. Si Alshel. Ayan. Tapos nandito si Mr. Lingayan Vlog. Nagsuri sila ng isda. Tapos, yes, di pa naubos ang isda nila guys. Ito isda nila oh. Ayan. Tapos yung Undoy ang magsuroy karon. Ayan ang isda nila. Bulinaw ang isda nila guys. Ito hala, nagkuha si Undoy yung agoy yak. Di gini makuan, di gini magutuman. Si Tata nandito. Ayan. Guys. Tapos si Mother. Ang langaw nagkuan si Utik na ah. Ayan si Utik. Tapos si Rimon, ito. Kumain na si Rimon, guys. Ayan, mag-almusal kami ngayon. Tapos ang sarap ng ulam namin. Ito. Bulinaw. Si Utik ang nagluto. Tapos hinaluan ng itlog. Tapos meron din kinilaw. Eto guys, kain na tayo. Kay medyo gutom-gutom na. Sige, Alshel, ikaw mag-prayer. Ayan ni Alshel. Sige, ikaw na lang, Tek, mag-prayer, Tek. So Lord, and this gifts which we are about to receive from the Jesus Christ, Lord, Amen. Kaon nami guys. Eto. Diba? Sarap-sarap ng ulam namin. Sige na, kaon-kaon na. Eating-eating na. May kasama si Raymond tapos hindi ni Raymond pinakain. Ano ba yan? Bakit hindi mo Raymond pinakain? Puntahan natin. Atong hagaron. Ba? Kasi ang sarap ng ulam namin. Eto guys, puntahan natin. Ayun, nandun siya guys. Tumago siya. Kaya eto, puntahan natin siya. Para pakainin natin. Ayan. Eto. Ali na, mamahaw na ta. Ha? Mana ko? Hoy. Mana lagi? Dito lang mo. Ayaw, kaulaw. Sige na, pamahaw na. Mana ka to? Nagkaon na ka? Oo. Si Raymond, nagkaon na din na dito? Oo. Uy, ikaduha na din ni Raymond kaon di ay. Ikado na. Guys, ayaw niyang kumain guys. Kaya balik tayo sa sulod kay magpamahaw tayo. Ayan. Si Raymond pala, pangalawang kain na ito ni Raymond. Ayan. Kaya ito. Sige, kaon Sherwin. Ayan. Para dili magsakit ang ulo. Naglabad imong ulo? Agoy, naglabad ang ulo ni Sherwin. Bawal na ba magkaon sa kuan? Paglabad ang ulo, bawal magkaon sa kinilaw. Ayaw kaon na ni kinilaw. Ayan guys. Ha? Awa kuno katitim ingon si mama, ma unsa nang titim? Ha? Unsa ang titim ha? wa nakatagay. Ay, wala katagay ay. Kuan sana siya karon, lutas sana siya karon. Ha? Kaon muna diya. Tura ako dato. Wala to sumbantang ka. Sumbantang. Eto guys, maniud to kami. Tapos si Alan nandito, si Alan galing sa trabaho. Si Utik, nandito si Utik. Tapos ang ulam namin, may natira pang ulam kaninang umaga. And mayroon kaming palya nga sinugba. Ang sama na mi. Unsa ngalan dani mi? Hotdog. Hotdog, sabi ni Mimi. Tapos kanimi, unsa ngalan dani mi? Longganisa. Iwan ko kung longganisa ba yan. Dito tayo.
Agoy sa mga pato. Hindi piliwan sa ilang gangan ang ramte. Ako na siya lagi ko anon. Danyo, ako ning labaton dani magikan dito pa yung dito. Sama na ako. Ihatag di. Pagparuan ka sa idong mo kayo parang makapasuti na ila. Kang? Idong. Awit idong. Hindi siya bagya. Eto guys. Ayan. Kaon dani Sherwin kay para mabutan. Para mabutan. Ito sa akin, ubusin ko ito. Kaon luto me. Bug na po sa English word. Mahal ko tayo yun. Ano pa nga? Pinta. Ha? Pinta, mo ko di ang electron press ako dala. Pagkakas ko lagi. Dala. Ah, ba't mga bagdik? Ayan na eh. Garin. Ngutang. Sila. Pinta. Pinta 5 lang. Kung anong text mo ko? Pinta 5. Katakaasi ko rin. Yung tao na nilapay. Ay, pinag-video. Ang libak niya. Ito pinday dayo. Ha? Magka. Ganito na ako. Makikikan. Na, ay pagtulong mo nito Maribik. Karon daw ihil dia birthday. Ito balingwan. Hindi, ito kung ban. Panagbo na pod mo birthday. Sino mga tabawin? Birthday. Ayan. Bambam na pod mo. Ito yung lampi. Real good? Yung ano para gamay kayo. Si Mimi na nang ipaato dito, me. Ikaw na isa, me. Iyaw, hidala dito. Kasi karon nga dito makasakagayan karon. Karon daw yung Sinte Maribik. Karon daw niya gihil daw diha sa balingwan. Hiram ta iko. Dito sa na eh. Kaya abangan nila din eh. Ay, gabay yung kulito. Di ka na rin lang. Nalitson. Baboy. Burger sila. Butkin niya to do. Ikaw dito yung boy. Go! Oh! Hindi na ko kay. Bali. Ano ka? Sunok. Iinom man lagi nimo nay. Iinom man lagi nimo. Matawag magsuhok lang. Iinom man lagi nimo. Ay, ito isang tubig tayo, bebe. Ay imo dani dai. Paduangan. Uy, Kabalo maging na siya nga di nagpako ang ay hilap, me. Kay, Dala oh. Tapos ni TikTok mo kami. Ang tumulog ka? Ubalong gani tag. Naam sige day. Tuloy to nagulat. Sige atay na pagtagsa. Okay. Ko sa nay. Sige atay. Malay ko ba? Allah. Dali dali. Ang mga tag nga.